Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Aniana kita sa ikanapulog-walo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Adunay daghang mga butang nga atong gikabalak-an kasiguruhan sa atong pamilya, atong mga trabaho ug ang panag-iyag mga kalibutanong bahandi. Gani ang mga material nga butang giisip natong panagang batok sa mga hagit sa kinabuhi. Apan kini nakapugong kanato sa pagpangita sa bugtong butang nga angay tang tinguhaon, nga mao ang gugma sa Dios ug sa katawhan. Kini lamang ang bugtong matuod nga bahandi. Mao kini ang pasidaan sa atong Ginoo diha sa atong ebanghelyo. Mausab kini ang kinabuhi nga gitinguhan ni San Juan Maria Vianney diin niining Domingoha ang simbahan nagpasidungog kaniya. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Ug kita nagatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Mga igsoon kuda ni Kristo anaa na kita karon sa ika-18 nga Domingo sulod sa tuig. Aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos na Misa, ato karong hinumduman ug hinulsula ng atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O amahan kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak. Ayaw pagpahilayo kanamo ug pataling hugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayig kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariuban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Pinutlo, gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang, og way kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo og katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan, og dili makatarunganon. Maghago ka ug mag-antos sa tibuok nimong kinabuhi. Apan unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanong
ikaw ang among dalampanan. Ipabalik mo ang tao ngadto sa bug, nagaingon ka. Balik o mga anak sa mga tao, kayang sa kalibo ka tuig, diha sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, uingon sa usa ka pagbantay sa gabi. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong nga balili. Nga sa kadlawon mo gitib pag-usap, apan sa pagkagabi malaya ug malarag. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami ug kinaadman sa kasing-kasing. Balik na, Ginoo, kanusapa, kaluy ang imong mga sulugoon. Sa pagkabuntag puna kami sa imong kaluy, aron mosinggit kami sa kasadya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang may gugmawang pagamuma sa Ginoo nga atong Dios matunta, magpalampo sa buhat sa atong mga kamot, along ka nato. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mabutang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-huna ang mabutang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya
makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kalibgon, o kahakog. Kayang kahakog usa kapaagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya. Ug gisulob na ninyo ang bagong pagkatao. Mao kini ang bagong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat. Sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudyo o dili Hudyo, mga tinuli o dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan o anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana kaninyo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Hesus. Magtutudlo sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo. Kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, dihay usa kadato nga may yuta nga maayog abot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya miingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan, ang Dios miingon kaniya, uy, buang, niini gayong gabi una, ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus. Mao kini ang mahitabo kanila
nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon kuda ni Kristo, niining ikanapulog, 8 nga Domingo sulod sa tuig, ato ang nadungog ang usa ka sambingay. Ang sambingay mahitungod sa buang nga dato or the rich fool. Buang dili tungod kay naa siya mental disorder. Buang kay ngano man tungod kay siya wala man nakakita sa mga butang na angayan nga iyang tigumon. Dina sa ato ang Ebanghelyo mga igsoon kuda ni Kristo, ato apong nadungog diin na ay usa ka lalaki ang nihangyo kang Jesus na unta sultihan ng iyang igsoon nga bahinan siya sa bahandi nagibilin sa ilang amahan. Unya ni mingon si Jesus, kinsa may nagtudlo kanako aron maoy muhusay kaninyo. Does this mean, my dearly beloved in the Lord, ang ato ang Ginoong Jesus walay pakialam? Dili, ato unta ni siyang tan-awon na ang business sa ato ang Dios is more than the things here on earth. Gipahinumduman kita na ang kanang mga butang at ang mga katigayunan dinhi sa kalibutan dili kaayo importante dinha sa mata sa ato ang Ginoo. Kay ngano man una ato ang hisabtan ug ato ang hinumduman na kining mga butanga dili nato madala. We all know this, but we all needed to be reminded na ang mga butang o mga kabtangan na naa kita ato ara gyud na siyang mabilin. No, mga igsoon ko ni Kristo, no, kung naa kay usa ka hektarya unsaon usa ka hektarya na yuta unsaon man nimo nagamay ra man kayo ang imuhang lubnganan sa imuhang lungon, no. Mga igsoon ko ni Kristo. Ang ikaduha, tungod kay dili ni nato madala, hopefully kita kini makatupmod ka nato that we can be generous. Kita unta mahimutang manggihatagon, no, mga igsoon ko ni Kristo kay unsaon man ni nato na di man nato madala kanang napulo ninyo kabuok na gown dinha sa inyohang wardrobe unsaon man na ninyo, no, ipanghatag na no, mga igsoon ko ni Kristo, no. Kay nga naman, and after we can be generous, this can also move us, makabuhat mo ni dinhi kanato na kita mahilayo gikan sa usa ka dakong sala na maoy tumong og tuyo na gipahinumdom that we should be avoiding dinhi sa ato ang mga pagbasa unsa man ang pagkahakog. Greed, mga igsoon ko ni Kristo. Una ang nakasubo man gud when we talk about greed, it's not just about na dili ka manghatag, kundili kumingon tag na ay pagkahakog, bisan sa mga grasya na nadawat sa ato ang mga igsoon, dili ta malipay, maguol bangani ta, tungod kay sa atong unahuna ang grasya na alang kanato, ilang gikuha, or naa kanila, that's greed. And God is telling us, reminding us to guard ourselves against greed. No, mga igsoon ko ni Kristo. Pero unsaon man nato pag-overcome? Dinhi sa ato ang Ebanghelyo, no? The parable of the rich fool, nganha pod gipahinumduman or gitudlo sa ato ang Ginoo how we can overcome ang pagkahakog. Unsaon man? Dina sa ato ang Ebanghelyo, mga igsoon ko ni Kristo, ato ang nadungog na ang usa ka dato, no? Ingon siya, dato na kay ko. Daghan kay kog harvest. Unsaon man ako ang gubon ang kiniyang karaan, gamay na kamalig ug iyahang ug siya magpatukod og mas dako. Ngano man? Because we can see, atong makita na dinha sa kasing-kasing sa maong dato, dili ang Ginoo ang pinaka-importante. Mas na-focus siya sa mga butang na kalibutanon. And that, my dearly beloved in the Lord, nganha nato masabtan that we can only
overcome greed, ato alang mapildi ang pagkahakog, kung sa ato ang kasing-kasing o gunahuna, ato paharion ang Ginoo. God should be number one. God shouldn't be second to anything or anyone, kundi siya dapat ang focus o atong kanunay na ato ang goal din na sa ato ang mga pagpaningkamot. No, mga igsoon ko na ni Kristo, kay kung ang Ginoo pa ang naa sa ihang kasing-kasing, dili, yes, posible, maayo ang iyang unahuna na magbuhat o maayo magtukod o mas dako na kamalig. Pero, is this the best thing He can do sa iyahang kadato? Mao ba ni ang pinakanindot na iyahang mabuhat dinha sa iyahang mga katigayunan? Kay kung ang Ginoo ang nasa iyang unahuna, He can start to think sa iyahang mahatagan ug matabangan. Ang maigsoon ko da ni Kristo, kung ang Ginoo ang number one dinha sa iyahang kasing-kasing ug sa iyahang hunahuna. And kita po mga igsoon ko da ni Kristo, niining ikanapulog 8 nga Domingo, gipahinumduman ta, gi-invite ta sa ato ang Dios na siya unta ang kanunay na maghari ang number one sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang kinabuhi. Because pangutan-on nata ato ang kaugalingon. Unsa may ang ato, unsa man mga butanga diin kita dato. Basig dato kay ta sa paghuna-huna sa ato ang kaugalingon, no? Huna-huna ka na, sus, asa naman tong ako ang kalagsik kay karon masakito naman ka. Tanaw pa sa imong kaugalingon, luoy kaayo ko. Kapoy kaayo ko. You are so rich of yourself na makaingon na lang ka na kinahanglan na kanunay na ikaw tabangan tungod kay nagsakit ang imuhang tiil, tungod sa imong arthritis, no? Una, ang mga tao na nagbantay nimo kinahanglan pud maggubot pud ang ilahang adlaw, makarakara kay unsaon kanila pag-atiman kay nganuman you are feeling discomfort. That's why you are starting to make others to make others feel inconvenient. No, mga igsoon ko da ni Kristo, nakalimot ka na dinha sa imuhang mga sakit o mga kasakit, pwede kaayo na nimong ihalad o ihatag ngadto sa Dios. Again, posible lamang kung ikaw ang imong gipahari sa imong kasing-kasing ang Ginoo. Ang imong you think of the number one being sa imong kinabuhi ang Dios. Mga igsuon ko da ni Kristo, unsa man ang mga butang diin pwede pa kaayo ang Ginoo ang makahari. Unsa mga aspeto dinha sa ato ang kasing-kasing, dinha sa ato ang kinabuhi that God wants to reign. Asa pa man dapit sa ato ang kinabuhi na pwede kaayo nato isalikway ang ato ang kaugalingon or anything because we believe and we understand na ang Ginoo ang number one, ang Ginoo ang pinaka-importante. My dearly beloved in the Lord, lisod ni siya buhaton, pero tungod og dinha sa atong kalisod, ato unta masabtan that it is also an opportunity, it is also a door wherein ang grasya makasulod o ang grasya maka-take over. And with that, my dearly beloved in the Lord, din sa ato ang Santos na Misa, ato ang pangayoon ang grasya na diin ang Ginoo makahinay-hinay pag-ugat dinha sa ato ang kinabuhi ug mo hinay pagkatkat sa number one place din sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang hunahuna. Hinaut unta. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay,
sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ang Dios mihatag kanatugpan gikan sa langit sa ingon mutuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon pangayoon nato nga lig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo diha sa pag-ingon. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan, sa dalan paingon, sa walay katapusang kalipay, o sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga kasungian, ang mga kanasuran, makabaton sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga palisiya, nga kanunayng magtuboy sa kaayuhan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan, sa ilang mga kalisdanan, o sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamunot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod na sa pulayanan, nga giandam sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Dios among Amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatawo sa bulahang Birhen Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong. Sa ingon amo siyang mapailang ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa, ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug halis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluhi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong pag-inig sa unay. Please, bicycle. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, ug gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Hanalip di kami pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan,
gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hariuban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Romel Rosin, Mary's Little Children Community, Tabunok, Talisay City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors karon, gikan sa Association of Pauline Cooperators, Pauline Family, Cebu City. Sa atong choir, San Lorenzo Choir with Alumni Rondalia, Our Lady of Lourdes Paris, Cebu City. Ug sa atong prayer group, World Apostolate of Fatima, Christ the King Parish, Mandawi City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TVMAS sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug sa uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa iyong TV screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We
We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, lives of saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.